Tirada na to karon choy manglaba na putani kay pitir gid atong daghan ang labonon. Maong daghan kay akong labonon choy kay na-admit man ko akong batang gamagwangan nya gahapon pa may nakauli mo nang karong adlaw nang laba na pudeng ko kay aron kuhaan akong labonon kay pitir gid daghan. Unya kay puslan man ang labata choy ay diri na lang ta magkuha og para content kay aton lang pug videohan atong paglaba-laba ri kuso-kuso ani waswas pa. Isa klaro nga pag-istorya choy dili gid lalim mo wala diri imong asawa. Kay kanilang pagkatiman sa imong mga bata og paning pagpanglaba choy pitir gid kapuya. Samot na gyud og naibatiyon imong mga bata choy diha gini mo manunoan nga dili gid lalim mo wala imong asawa sa imong tapad. Sukad-sukad pagkalakaw sa akong asawa choy karon pa ko nakatry og na-admit akong bata. Digto gid ko nakaingon choy nga dili gid lalim og wala imong asawa sa imong duol. Kaya ang imong hunahuna choy mabahin kay tungod sa imong bata nga naa dito sa balay ang isa naa dito sa ospital mo nang imong hunahuna choy nga perminti gid magbahin. Kaingon lay kasi imong hunahuna choy nga kapoy pero kaya raman pod samot nagmoingon imong asawa choy nga mahulog na siya kwarta. Ay sus kalami sa paminaw murag maulian imong kakapoy oy. What? Klaro nga pag-istorya choy daghan gaingon nga yahay daw kuno gabro di mong asawa. Wala po nila hunana choy nga grabing sakripisyo nimo agwantay nga ikaw ra isa. Ikaw ra matulog magabi sa inyong kwarto. Unsaon man choy ang atong asawa naning pad man pud dito sa laing lugar. Mao na choy nga agwantan lang kita sa kamingaw o sa kakapoy. Wala ra man pud ang kakapoy o kamingaw choy nagmahulog na. What? Maong katong nagplano diha nga ilang asawa mo abroad ay paabroad na ninyo choy kay aron makatry pud mo unsa kalisod mo romansa ang cellphone. Og niabot manggaling kadri nga video choy salamat kay sa paglantaw og amping lang gid mo kanunay.